nag-guilt ka na siya. Kung tungod kay ako mang gidawat ng bagong kinabuhi, diha ni Kristo. Then, kinahanglan ko maglakaw susama ni Kristo nga mo hatag o kapasayloan sa mga nakasala. Bisag unsa pa ng klase nga sila. Ngayon ka, ay, ano ba magpasaylo ka ni hindi ko magpasayloan ni? Okay? Nangangita, kuyaw kayo na. Kaya nga no, kung gi-erase ni Kristo, gi-erase niya sa iyang pagpalansang sa krus ang tanang ka mga sala, then ako angay kung erase sa tanang sala sa tanang katawhan ngayon ang ibuhat ulit na to. Bisan pa sa mga sala, pauni ang mababol sa ubang katawhan. Isod na, nag-practice ko na, sige ko pa-practice, ginawa na. Niya, nagkakita sa luna sa ko improvement, muna mag-iwan ko, nindot man din. Kung pagpimero, lisod. Pero wak mo nang dugay-dugay, muna sa 28 years na mga Kristohanon ko, makasulti ko. Sa iyo na ang pagpasaylo. Sa una, lisod, jud kay pagpasaylo. Kaya kinanglan madugo sa imong naong, una taga mapasaylo. Kaya I'm a very violent person. Kung sa kiguan kaya ko na, magay mo sa ibalik ko gagawas. Ay Lord, ang dahil na jud ayaw pagkawasa. Please! Pati siya na lang mo Lord, kasi makasako din ha. Pagkagets ka ni magisunan, kinalan alert ka kung saan atong emosyon, alert ka kung sa isun sa itong kasing-kasing, alert ka kung sa ilaban sa itong ginabuhi, as kung una-una, dan hatag ba't dahil sa Ginoo. At sabihin ka, Lord, imo na ko. Please, higta akong kamot. Ilan sa ako sa puso balik kay dinaog tingali ko, Lord. Kaya kita mo kung ang daan atong kinabuhi, so kung sibigilan sa nasa krus, patay na ubani Kristo o pagbarong ni mo, nabanhaw ka ubani Kristo. Subag o yun ang kinabuhi, dili ang daan nga kinabuhi. Sumana nga, kinahanglan ta mo forgive. Kaya para na po, ang change is good. Change in the Lord Jesus Christ. Kaya kung dili kumata ko kapasayluan, hindi siya mo pasayluan ako, ilan ang problema? Ano na? Ilan na problema? Pero ako, mo refuse jud ko paghatag pasaylo. Then, nag-refuse ko o change na maayo sa akong kinabuhi. O kung ang binubuot mo change, kaya ganan siya mo bless. Gets? Ganan siya mo bless. So, nipili ko, dili tungod kay makahimo ko sa kausapan. Nipili ko tungod kay nisalig ko. Kaya ang faith man din nato magpilmi i-work sa Ginoo. Nisalig ko nga ang Ginoo makahimo sa kausaban na akong gikinahanglan. Mao nang ako na siya gitugutan, Lord, change me. So ang hilag nato di kay naghilag ta kay giapita, gibirangan ta na. Ang hilag nato di sa atong kaugalingon nga Lord, please change me. Ko kuno usaban ni atong ko ginatuman ni ani pa man ko, Lord, change me. Manha, before God ang hila, kana sa Ginoo ang wrestling, hindi ka nag-wrestling ka sa mga katawan, nag-wrestling ka, dahil sa Ginoo, Lord, change me. Ano di ba tagahin mo ni anak? Anong daghan man kapon nagpapabili, nagpiniriso silang kaulingong kaulam. Silang kaulingong mga binuang. Napabilin sila sa antawhanon ng mga kinaiya, kung wala ina tugutin ang Ginoo, musa bumubagpo. Kung ako na rin tinanglan din ng lalita, usba ko Lord. Usba ko Lord. Di ba nindot kayo na mahimutang pobre ka ay sa tubangan sa Diyos? Kasi diyan mahimutang pobre sa tubangan sa Diyos, sabi ka sa Ginoo. Ibuhat kaya? Yes. Okay ng dato. Sa tanang mga butang, kung kadugayan, pagkapinan ka ng pinansyal, ano man, hindi na makagaling gusto. Hindi naman kaanta mahibatas mo. Kung gamit sa imong financial na power, pagdaw-daw sa mga katawhan, hindi mo buhaton. So, maraming isunan. Kung sa may problema na to, kung sa may problema na to, ang di man nakapasaylo. Anong ganahan man tagkayubot sa itong kasing-kasing? Huwag ka ng feelings na bakit, anong ganahan man dito na? Anong ganahan man dito kasilab? Kanang, ganan niya, dumian kita, ganan niya. Ano di man lang tamutik sa bagong kinabuhi, sa bagong paglaom, sa mayong ang kinabuhi, laga na sa Ginoo para na to. Kaya muntan ako, kung di ka mo dawat niya na, mas ngingig pa ka sa Ginoo, mas labaw pa ka sa Ginoo. I hope you are not.
Labaw pa kasi Ginoo, bad God ka. Bad. Bawa na kong Swedish. More yun na ka, makinundong na pagkami. Steve. Bad. Bad ka nga tao. Na di ka ganahan na dunay maluwas. Maraming salamat ko nga ang Diyos ka kong nailhan, ganahan maluwas na ko. Ganahan maluwas ka ng mga katawan. Ganahan mo hatag og paglaom sa tanang katawhan aron sila mahidalot ngadto sa mga now. Going back sa question, ibiyaan ba si Kristo Jesus sa amahan at the cross? Now, hinumdumili, ang Ginoo maluluyon, merciful o matarong, nani ang hustisya. Kung ipakita sa mga ng iyang pagkamatarong sa tanang katawhan, diin ang iyang pagkamatarong o iyang pagkamuluyon, diin ang iyang pinakapinalanggang anak, bugtong anak, iyan sa kaaway, kung inawag sige, kanaanin niyo siya, patsyanin niyo siya, para mo maluwas. Mayang i-offer, dili lang to. Di ba na katinalahan kay na naguma? Yaman yung gitawa ko, si Kristo na yung propitiation for our sins. Mga doctrinal terms na yung ganap kung makakuha mo sa akong magbisaya na lumaw na siya English propitiation. Kaliwag ko tanong. Propitiation means to make someone, please, himunin mo ko sa katawang malipay siya. Nadilit na ka siya masuko. Saan man, by giving something na yun yung ginuha. Okay? So, gikan sa definition sa propitiation, nalipay ba yun ang amahan? Sa iyang anak? Nalipay siya kay follow niyang anak o giangkon sa iyang anak kay ang makalipay ko sa amahan nga dunay mubayad sa tanan ng mga sala. Wa may qualified. Kasi kung kalibutan, sa tao ko naman ka ng masalos ka ng masalos sa pareha sa natong tao, makasasala. So, ang mag-qualify na yun si Jesus Christ. Kaya nga naman siya na ang ibayad sa tanang sala, sa tanang tao, kapila. Manang Holy Week, dili ni mo pwede ilan sa pagbalik si Kristo Jesus. Mao sa misa, dili pwede ang pare himuon niyang lawas si Kristo o dugo ni Kristo. Ginaw siya. That's a big folly, that's a big sakpa, gina sa dugo. Naman di ba na may sunan na nawas William na akong idea about soul kong visa is singing. Gusto kasi ni Sona ka na di mata mag-start mo. Kung asa ka diya dapitan na umalik ka ng asa yung malata na. Tawasan ka. Mata ko na sa misa. Okay. Monday to Sunday, every day, kung tanong din naman, simba na ka, mama, simba na ka, simba every day. Every day, sa ko, baka kung may konsuman. Diyan ka, simba mo kita ng mga doon, sa Nicolas Pasig. Huwag ko diyan dito ko sa mga mo, dito diyan ko naman ng, layo na kita ka-check up. Kaya say, kasunod ko sa Pinoy, simba di ka on. Giyana na to ang sandos ko, wala. Dili, kinanan, mabot ka na, kumananap, pinaka malakaw. Okay. So, mataymi ko sa nagwato na pitaw, para na 30 minutes pwede lang taasa. When a priest made me understand that, kaligawas mo siya, that is transubstantiation. Wherein ang pare, doon na siya gahong nga ang wafer, mahimong lawas ni Kristo, o ang bino, mahimong dugo ni Kristo, o himong i-sacrifice every mass. Cannot be. Klaro kay sa Hebrew, He offered His body once and for all sacrifice. So, kinsa man ang tao, yung magic siya, ginawa din eh, napakamature niya, yung mga kinanan mo, communion din ka. Kaya para hindi mo yung gitake ang si Kristo Jesus. Ako gitake si Kristo Jesus, may buhat sa pagsala ko eh. Isimba na sa ko, ako sa gitake, may buhat sa pagsala ko eh. Mga ng religion breeds pride. Religion breeds pride. Ano ang IS? Religion mo na sila. Talaga religion. Grabe ka sa kagamuso. Para nila silang pinangalidot na religion. Mana nga, okay na kayo matay ang tao. In fact, malipay ng Ginoo patay sa tao. Mga grades lang mga babae. Gubon nila mo sa kalugar. Manang why religion na makaluwas sa relasyon ni Kristo Jesus. Pinabi sa itong pag-ampon na kita makasasala o buwan kita kadungan kumulitin perno. Manang mga isunan. Mutanaw ka din si Kristo Jesus nahimo siyang nakalipay sa mahan kay isunod siya selfless. Wa yun niya kung ayang babalingon
aron lang yun ang kasuko samahan masatisfy. Suko naman kay amahan ni sige og masama ng tao. Sige pakasala. Yun sa pagpapa sa yun sa punishment sa Ginoo sa dihang from Noah up to from Adam to Noah. Iris niyo eh. Kung mga tao na wajud, sinuwara o wow rin yung katao sa daghan ng katawan na itong panahon na, giris niya. Pero kung kumani siya rin na yun. Ako nag-grant chance ang tao. Pag mo na nga provide siya o even way back from Adam, iyan at yung libuhat na ang mga katauhan makabalik kaniya pinaagi ni Kristo Jesus o pinaagi silang pag-angkon o pag-inuso sa ilang mga sala. So another question is, anong kinanglan mag i-take care ang sala? Anong kinanglan mag magpakamatay si Kristo Jesus para malipay ang amahan o para di na siya masuko? Anong may mo siyang propitiation? Kay ani good, Ginoo manggod balaan. Okay? Balaan kay siya, pero maluluyon siya sa iyang kaluoy. Di man siya kay balaan kay siya, di man siya pwedeng mutanaw gani isa sala. Samot nga di siya pwedeng makikuban ato nga makasasala. Mutan ako ninyo. Kita kag tae. Mutupad yung kasay? O magpalayo di ba sa tae? Intak ba yung hindi nila tae ha? Hindi nila galing ka. Amen? So, imagine na si Kristo Jesus. Imagine na ang mahal. Holy kay siya, just like Jesus Christ. Kay 3 persons, 1, God atong ibuhan. Hugaw kay tangad, bisan pagtanaw na niya nato, hindi siya katanaw. So, naghimo siya o usa ka pamaagi na ang atong mga sala mabayran. Now, anong unholy man ka? Tanaw lang kakalit, Romans 5:12. Ang sala magod ni sulod sa kalibutan pinagi sa usa ka tawo ug ang kamatayon ug ang kamatayon yamot ng sala. So, sa katao. Kinsa man yun? Si Adan. Okay? Simbolo siya sa tanang mga katawhan. Mo ang tanang mga tao, mamatay na yun. Anong mo? Sumod kang dili, mamatay yun. Buotan, mamatay. Medyo buotan, matay. Salbahis, mamatay. Salbahis kayo, matay. Tanang tao, mamatay. Kaya wag may tao nga yun nga, buotan. So, pero, ang resulta sa usa ka pagsala, nakahimo sa condemnation, paghukom sa tanang mga tao. So, tanang tao, giukman sa Dios na makasasala ang tanang tao, hell ka, iship ka to hell. Pero mitras buhi pa ta, ang Ginoo, ganahan siya na makin-ariglutan niya. Amen? Wala maka-arigluan na. Nabagoy utangan, lain niya parigluhon siya utang. Dili, kita man ang utangan. Pero doon na ni ariglo sa tukutang kinsa man si Jesus Christ, sumato ka magpasipsip ni Jesus Christ, Lord. Ako doon kay kukutang, Lord, pasayloan, Lord, salamat doon kayo ngayong ibaran akong mga salaha. Iwan ako. Di ba, makautang na di ka kapuputon sa libayad sa imong tanang mga sala. Sumaunid dapat mo hindi mo dihinga. Tungod sa pagsunod sa usa ka tawo nga mo si Kristo, ang daghang makasasala na himong matarong. Mo nang bisan pag masipyat-sipyat ka, pero ginagmay naman yung sipyat, di naman nadag kong mga sala, yung mga anam din nakanipis na madag kong mga sala, kasi kanagmay mga sala, ang ganamay din nakawagtang, kaya bisan ikaw mismo, kasi natin magkang, imo kasing-kasing, mas puno na sa kanina ubuma, kaysa kanina ito, mas kinagag. Amen? Na makasinati ka nga, Lord, gihimo dyan ko rin mong tarong, kahugaw na kung pangilad ako sa una, milad naman yun sa una-una. Niya maning tungod kay gugma sa Dios ang tao, nihimo siya spectacular, unique, hard to follow nga pamaagi. Ang iyang anak, mao'y gipabayad sa imo o akong sala. Aron ta makadawat sa kinabuhing dayon. Umao ni makita nato na ang holiness o ang mercy, ang pagkaluoy, maluluyon o ang hustisya ni sa Ginoo ni work together. Na makita nato dinha ang iyang pagkamatarong. Kay ang sala kinahanglan bayran. Di man siya kaako ang tanang mga tawo ngadto sa impierno. So nihatag siyang chance sa matag katawhan na makaadto tagbalik sa langit. Pinaagi ni
Kristo Jesus. Mao ni ang chance nga naa nato. Mao ni ang kinabuhi nga gi-offer sa Ginoo nato karon. Matarong siya nga Ginoo, di pa kay mga Ginoo, di ko tagay chance para ko makabalik sa iyang kinaharian. So, kay kinahanglan man i-deal ang sala, kinahanglan niya ang hustisya, mao na nga ang Ginoo nga si Kristo Jesus gibayran ang atong sala once and for all sacrifice. Now, na-enjoy ba ang amahan? Sabihan, may suffer by si Kristo Jesus, masokista ba siya? Dili. Riko. Only Jesus Christ ang nakahimo pag-satisfy sa hustisya nga gipangayo sa Dios. Kay kitang tanan nakasala niya. Kinahanglan dunay mayon amahan pasayloa sila sa ilang mga sala. Ug sa kaduha, pagingon niya karon na uban ka sa paraiso, mauna kita kadaghanan nato. Di kita kabayad sa atong mga utang o sa atong mga sala nga atong gibuhat batok sa Ginoo sa batok sa matag usa. Pero iyang ipasaylo na ta sama sa tao nga ningon Ginoo katong sa kriminal, Ginoo dala ko sa mong gikarian sa sayloan kang ilang nako na ikaw ang akong Dios manuwas. Iya dahil ipasaylo. Wala na dakang silimunya so ay dong gigimay mo dong kag simba bisa ko sa dong wajud ka mo bisa ko sa kaampo gikan nimo. Dong wajud ko bisa kamay ng pakis bigla wajud bisa mulhod na kamay ka. Wa yung ka na dong, napasaylo mo ti kagaron? Grabe, wa yung mahimo o unsa man. Inana nga kondisyon na Ginoo, ang kuma sa Ginoo, walay kondisyon. Ang kuma sa Dios, walay kondisyon. Kung nakita nakadawat ang walay kondisyon, nakapasayloan niya karon mga kondisyon ta sa akong kaaway, mga kondisyon ta sa mga katawhan nga kasalanan. Tuog di pa gyud ta mga pasayloan. Dili. Muhatag ka. Kaya nakadawat ko, ihatag na sa nako, nakadawat ko, ihatag na sa nako. Whatever we receive from Christ, we must give it to others. And the moment you don't give it, mo end na guys yung kagulingon, patay ka. Kaya ang tao na selfish, dawat sa iyan din. Di ba? Dawat ko ako rin. Dawat ko ako rin. Everything we receive from Christ, we must give it to others. And what do we receive? Peace, love, joy. Imo ba nang ma-store? For every time you give it, ikaw ang mas mabulahan. So, in short, nahimong perfect sacrifice si Jesus Christ. Chapter 8 of Hebrew, 5:8. Isang anak siya, naka-learn siya kung saan ang paubos, kung saan ang pagsunod, pinagi sa suffering. That's why obedience requires suffering. Kaya masuko man itong kagalingan mo, video ko, magpabos ko, ako din yung excited ka, bisan, sige na siya siyang mata, bisan sige siya buhat, buhatan ako. Ina na siya nga. Hoy, di ko ganang pasaylo ni mo, pero pwede miyaw-yaw, ito pastura mo ito, pasaylo niya. Hindi sa lana. Ngayon na ka na, lisod yung guwan ni pero pasaylo mo kita. Adaw rin akong yaw-yaw. Alam ko kung dito sa Ginoo ay pasaylo mo. Ayaw na, ngayon na ka nga. Nalina mo dili ko yung panimong pasaylo ka o unta pasayloon ko nimo sa akong mga sala. Ya, ipadong kita kang kilay, ipadong na yung ipadong na ba? Ato na. Okay, pero kung nihilak siya, natandog siya kay wa may tao nga mga kapasaylo na di masanlog ang garbo. Mabungkag ang tanang depensa niya. Nagkakita ka nilubog ang mata. Embrace. Unta, magsugod na sa bagong kinabuhi natin ni Jesus. Pwede po ma-share niyo yung sa po pag-usap sa inyo. Open door. Igsuunan. Kanay mong kaaway. Kanay mo na yung best friend. Okay? Pero kanang ba na yung pangayaw, yung bisa ng pasaylo niya, magbintag niya po siya ni mo, ay lang yun na siya. Sakti na lang siya. Imo na istudyan sa Ginoo. Amen? Just leave them. If there are other people pa na imong madala o ma-influence diha sa Ginoo. So, again, ang ilang ni Kristo, dili man to ang kasakit sa cross or the pain of dying. Akong gingon, it was ang amahan, he turn away. Italikod. Di siya kakita ang tarang-tae, gibulit sa iyang anak. Atong mga sala, gibulit sa iyang anak. Di siya kaako ni Adso. And that was just that instant na ang tanang mga sala na to, gipa sa ilo. Imagine ka Adso,
ang suffering ni Jesus Christ. Suma na magsunan, painful nga experience nga giagyan ni Jesus Christ sa ato mga sala, aron lang ta mapasayo. So, anong painful man sad to ni Jesus Christ? Pero usama mo sila. From the very wapay beginning and nothing was created, usa na sila. Remember this, usa ni kabutan, itakasabot ba dito ta dunay Diyos Amahan, Diyos na Anak, Diyos Espiritu Santo, usa ka Diyos. Pero ka Persona Spirit. Usa na sila, but that moment, nabuhat sila. Aron ang tanantang mga sala, mapasaylo. Tanantang mga utang, mapasaylo. Munang grabe kay kompleto nga package. Ang ato na lang pagdawat o paglakaw sa bagong kinabuhi nga gihatag sa Dios kanato diin sa matag karon ug unya dunay mga katawhan nga mosala kanato ato sila pasayloon. Muna nga ang first three words ni Jesus Christ kinahanglan nato masabtan. Benefit to sa tanang tao, benefit to sa serving Christian, amo picture sa kita. Benefit to sa usa ka babay na nagpagamit na mahimo siyang inahan sa anak sa Dios. So mao ni ang first three words of Jesus Christ, gi-accomplish niya ang gibuhat samahan. Unsay gusto samahan? One, pag-ingon niya, pasayluwas lamang silang sala, forgiveness of all sins. Pag-ingon niya, karon dayon ko iba sa paraiso, gipakitaan na sa Ginoo assurance sa atong kaluwasan. Nga wa nagdili nagita tungod sa kay nakabuhat ta nga mao gipasaylo ta kun dili tungod kay gipasaylo ta sa amahan pinagi sa iyang anak ug ato gidawat ang anak mao nga duna tay kasiguraduhan sa eternal life. Now, ni karaghan ng mga dili gyud ta kasiguro anak. Pagkasiguro lagi kay sulti naman ang Biblia. Kung dawat mo si Kristo Jesus duna kay kasiguraduhan o kinabuhing walay katapusan. Kung maghinusol jud ka o matalikod ka sa imong sala o maglakaw ka sa pamagi ni Kristo Jesus, yun na kay kinabuhi mo lang katapusan ka ato man ang balibaran. Istoryara na ninyo Biblia nga itong istoryahan hindi pulong sa Diyos di magbakakon ang Ginoo. So, katulong makita na ito nga ang assurance na mitras nata sa kalibutan, ang amahan o ang Diyos mo take care dyan na ito. Gets, si Maria nakasala ba sa Kristo Jesus? Ay, kasala, ano naman? Nakalimot siya nga anak ni sa Diyos nga gamit lang yung tiyan na musudin na ako sa Ginoo nga mahimong tao. Nagito siya, mamugawa siya ng tao. Ano man, kasala siya, asam siya nakasala. Lapas kaya siya, po yung sa mga anak ng Junia, Jose. O ngayon siya, ka naman, din sa kasunod balay niya, nabis diskusyon. Ka naman, naging ko sa atubangan ba? Kaya nung hindi may kasunod, nago nangita, niya inahan, o yan, mga isuon. Yan sa inyo ni Jesus Christ. My mother and my brothers and sisters ang katong naminaw o nituman sa pulong sa Diyos. Sure, tingnan siya kay yung nauna magkakamag nawa ko na ko hindi ka jud ka, pwede mo kaya ako naman. Huwag ka tong third word niya. Kung sa John chapter 2, sa ingon niya ni Maria, hindi mo siya, Ma, pwede ko rin mo, Ma, magtayo mo ba ng langit, Ma? Ano na ka dyan? Siya, Mama, woman, babae. Yung anak, take care sa imong iyaan. Kayaan na niya si John in the flesh. Si Maria. So may isunan, there's so much in the Word of God. There's so much to learn. There's so much na, kagabi, I was trying to finish it. The PowerPoint ko, ginahan ko ang mga importante kayong mga butan, yung mga kasaptan. I'm amazed. Di mo ma-amaze? Di mo mangangha? Di ba mo believe sa Ginoo? Believe ba mo? Sa yung buhat? Mapapakot mo lang mo. Kada, matong buhaton, musalig ka. Musalig rata. Nya sa Lord, salig ko pagaduda lagi ko Lord. Lord, tuduin ko sa pagsalig di ba naman to? Salig ra niya, ko gaduda way mo kung dumog di mo dis mo ni ko kibaw. Isa man pagsalig sa Dios nga dinyo makita. Pero pangayo ang gihapon sa Ginoo. Nga Lord, musalig ko sa imong anak ug sa tanan nga iyang gibuhat diha sa krus. Aron lang ko imuha o mabayaran ang tanan kong mga sala. Unya, unsa man kaniya, pildero ka o madawgon? Madawgon ka pildero.
Madawgon kay bayaran na ka. Amen. Sobra pa ng daog sa luto. Basta ito kung pakyaw. O kinsa pa ng bilyonaryo din ha. Amen. Victory naa sa tao nga nituog ni salig ni Kristo Jesus. That is why dunay paglaom diha ni Kristo Jesus lamang. That is why dunay paglaom sa tanan nga nangita og ikaduhang nga chance. Si Kristo Jesus lang makahatag na ng walay labi. Ang tao mo promise, mubaktas. Ang Ginoo mo promise, buhaton. Ang eternal life nga gi-promise sa Ginoo, hatag bawi, dili. Ihatag niya sa ginuray nga nidawat kaniya. Mao na ang atong personal relationship sa Dios Amahan, importante kaayo ni Kristo. O ang atong relasyon ni Kristo, importante kay sa Amahan. Kaya ang atong Amahan, mao ang kinuray gayon nga nigugma nato. Kaya siya may nihatag pamaagi nga may baliksad kaniya, pinagi sa iyang sakripisyo sa iyang bugtong anak. Mo na ang kaluwasan. Sa ngalan namang ni? Kami sa ngalan? Walay plus? Plus ni San Juan, plus ni Kinsa ni Santaco, o sa bata, wala na. Wala. Si name of Jesus Christ. Isa nideklara ni Peter. Si Pedro mismo dideklara ang kaluwasan may tabo lang sa ngalan ni Kristo Jesus. So, kung ato sa liga ng ngalan ni Kristo Jesus, dili na ta hukman o di na ta sintensyahan sa impyerno. Pero, kung dili ta mutuon niya, or ito ta sa Diyos, pinagi ni Kristo Jesus, pero na kay plus, or minus, malay gitawag ko adultery. Nang nita pagkaglain. Kaya kung matawag kaglaing ngalan, kaya kung makaglaing nga Diyos. Gets? Kung ang adultery o idolatry, parihan na sila. Nanapaw ka diha sa Diyos. Siya ang ibuhat sa tanan, siya nagsakripisyo, wa na to gi-honor siya, nangita pa yung taglaing ngalan para mo satisfy sa atong tanang mga pangkinahanglan. Ma-financial, masakasing-gasing, whatever there is na itong ikinahanglan, mangita gani kaglain. Binuhat sa kamot sa tao, bili binuhat sa kamot sa tao, tao rin nga po nimong Diyos, adultery na. Ngayon siya, ako lang ang agianan, balik samahan. Ako lang ang kamaturan, o ako lang ang kinabuhi. That is why, kinalan, doon na tayo allegiance, ninyong nga loyal ko, dili sa inyong partido, dili sa inyong iboto karon. Okay? Yan ba sila ko nung magbuno ko ng Pilipinas, kung silugkarte ko nung libo ka daw, sakto ba na? Dili, wala gitugod sa mahan, wala gitugod sa Ginoo. So manang, ang ato is, ingnan maka sa Ginoo nga mulab at obey Jesus Christ alone. Nga ang salvation in Christ alone. Nga si Jesus alone, ang tao nga naimong perfect sacrifice para sa itong mga sala. Not only that, si Kristo Jesus ang nabanaw gikan sa mga minatay. Niya human, nibalik siya sa langit, gipadala niya ang palang Espiritu mauna nga ang Espiritu Santo nasa itong kasing-kasing nagpuyo o magsulting magiya na ito sa matag adlaw isang unsang problemaha sulbaro na sa Ginoo kung andam ng ta. Amen? So, di ta pasagdan sa Ginoo. Mana kung i-believe ka sa Ginoo, doon na tayo, unsa? Eternal life. Asa? Heaven. Pero kung di ta mo to ni Kristo Jesus, doon na sa kay eternal life. Asa man? Hell. Okay? Hukman ka dito. So, mga yung mga kamaturan, nag-ampo ko, nga nata sa inyong kasing-kasing, yan, nagkasabot unta mo, nga si Kristo lang, Jesus, ang nihimo sa tanan for our sake. Nga unta, atong i-honor siya sa atong kasing-kasing, sa atong kinabuhi, atong himayaon siya, o mupasaylo ta sa mga nakasala ka na to. Mo higugma ta bisan sa atong kaaway. Sa imong paghatag o pasaylo nakaginansya ka. Balik ko na. Sa imong paghatag o pasaylo nakaginansya ka dako kaayo kaysa imong natagaan gani ni ana kapasayloan. Ito din ka angayan nagigihapon sila. Kay cry na si Jesus Christ, Father, forgive them for they know not their sins. So, pinang kagawasan,
o ganahan ka mapriso ka sa imong kapungot, sa imong gibati, diha sa imong kasakilan na. Asa man ka ni anak? So kung ganahan ka kagawa sa may sunan, kasayuha sila. Kung pangayuha sa Ginoo, na di na ka mupupot o pagdumot o bisag gamay o bisag pagunahuna na imo siyang mausan. Kaya ang Ginoo, muhatag o mutabang sa tanan ng muliutan niya. Ganahan ka ma-free? Ganahan mo ma-free? Ganahan mo nga mapasayo sa Ginoo? Ganahan mo ma-obey sa Ginoo? Come. I know daghan of issues ang tao. Daghan mga Christians and I sense nga daghan din nato hindi nagapon issue sa pagpasayo sa mga tauhan nga kasalatan nato.